Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning mga kapuso all over Mindanao. Ug upat ka adlaw na lang, Pasko na. Ato sang kamustahon ato mga kapusong Dabawen Yosay. Labi pa nga sa ulugo namo diri ang Kapaskuhan ubos sa General Community Quarantine. Ang importante, safe ta always mga kapuso. Say may buntag. Mayong buntag sab Jill ug advance Merry Christmas mga kapuso. Jill, ato sab kumustahon ang atong mga tsadang kapuso dinhi sa Cagayan de Oro City ug atong mga silingan dinha sa Upol sa Misamis Oriental. Mga kapuso, subay sa itong pagsaulog sa Kapaskuhan, atong suruyon ang mabulukon nga plaza sa El Salvador City dinhi sa Misamis Oriental nga agaw atensyon ang ilang mga patsadang parol kauban si Mayor Edgar Lignes. Samtang say kakuhaan nato og inspirasyon ang istorya sa usa ka Mindanawan nga kaniadto gitaninga na tungod sa iyang sakit nga leukemia. Apan nalugwayan ang iyang kinabuhi ug karon atong sayro ng iyang advokasya aging pagpasalamat sa grasya sa kinabuhi. Si Mario Baladhay ug sa Best Talk, makilig match kayo ang atong mga kapuso sanglit makauban at Resi si kapusong Gabby Concepcion. Ug aron mas merry ang atong pagsaulog sa panahon sa Kapaskuhan, atong sugdan ang atong matag morning pinaagi sa isang puso ngayong Pasko, Caroling Challenge, kauban ang DJ nga si Papatong sa Barangay FM 100.7 Cagayan de Oro City. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Isang puso, ikaw at ako, nagmamahalang totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko, para sa Pilipino. Isang puso, ngayong Pasko, oh, oh. Isang puso, ngayong Pasko. Wow, daghan kay salamat Papatong. Ang DJ na, singer pa, ug advance Merry Christmas. Mga kapuso, aron madungog sab sa tibuok Mindanao ang inyong tingog. I-video lang ninyo ang inyong pagkanta sa chorus sa GMA Network's Christmas Station ID 2020 ug i-message kini sa Facebook page sa At Home with GMA Regional TV. Join na mga kapuso! Mga kapuso, ubay-ubay na sab ka mga lugar dinhi sa Mindanao ang atong nasuroy nga nagpasundayag ug patsada nga mga Christmas display sa ilahang mga lugar. Karong buntaga mga kapuso, laing lugar na sab ang atong suruyon. Atong sayron ang mabulokon nga mga Christmas display sa syudad sa El Salvador sa Misamis Oriental, kauban si Mayor Edgar Lignes. Mayor, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Maayo man. So far ang atong LGU of El Salvador, okay pa kayo karon. Nagpasalamat kitag dako sa atong mahalang makakagahom nga nagbantay kanunay kanamo dinhi sa atong syudad, the Savior. Sir, karon tuiga taliwala sa pandemya, unsa ba ang pamaagi sa pagsaulog sa Kapaskuhan karon dinha sa El Salvador? Simple lang, tungod kay dumatay kay pandemya, pero nakita na ako nga daghan kayong katawhan dili lang sa amo ni sa siyudad sa El Salvador, ani-ani dinhi sa among City Hall, nga diin akong gipahibutangan og mga dagkong stars, no. Kani ako kining
pahimong mga dekorasyon nato sa atong City Hall, sa atbang sa atong plaza tungod kay gusto nato nga ang spirits of Christmas magpabilin kanunay sa katawhan sa siyudad sa El Salvador na bisan pantuod dunay mga pandemya, dunay mga pagsulay sa atong siyudad o sa tibuok Pilipinas o sa tibuok kalibutan, naagyapon kanato ang pag-atong pagsaulog sa Christmas, no? So nagpasalamat ug dako daghan tawo nga moanhi gayud sa among siyudad, ilabi na sa mga bii, no? Mutan-aw, magpakudak, magpa-picture-picture sa atong mga stars dinhi sa siyudad sa El Salvador. Mayor, unsa ba ang makita nato karon dira nga mga Christmas decorations o display sa inyong plaza ug unsa ang tema niini? Ang tema niini ang El Salvador karon bisan tuod sa mga pandemya nga atong sinati. Ang atong mga department head nakig-partner kita sa mga uban nga mga stakeholders ato, mga planta dinhi nga nahituko dinhi sa siyudad sa El Salvador, no. Mo kana akong gikuano, do natay mga planta dinhi sa mga ilimnon, do natay planta dinhi sa mga pagkaon, do ta pud kitay mga poultries, mga dress chickens, so kanang mga kuan, mo atong nakig-partner ini, mo kana ilang gigamit diha karon sa atong mga stars, no, dekorasyon, no. So wapo nga pagkahimo, maayo ang pagkahimo, nakita sa dato nga bisan sa pandemya, naka-create kita niini nga mga dekorasyon sa atong plaza. That's why daghang manghunong dina nga lumalabay, gikan paingon Siligan, paingon sa Cagayan, nakita na ako sa hunong magpakudak, no. Labi na kung gabi maayo ang atong lightings nga makita di sa atong City Hall. Kining mga tsada nga parol, Mayor, kinsa ba ang naghimo ani og kompetisyon ba kini? Tinuod competition kini, ginagmay raman ang premium niini. Pero ato lang laging ipakita sa ilang ayuhon gyud, no, kay kung wala gid nato ni sa competition, tagaan lang ta og nga dili kay maayo nga pagkahimo. Sumasubay ipasubay nato sa insakto nga mga kriteriya nga pila unsay mga kuan. So nakita nako ang nalimbaso gyud, no, ang matag department heads o uban sa ilang mga partners, no, nga mga planta nga magagwapo tan-aw ang ilang kuan kay pasit madungog pod ang ilang mga doon na insaktong premyo pod, no. So nakita nako nga kinahanglan gyud nga atong premyuhan, no. So sa 15 tulo gyud ang dunay mananaog, dunay consolation prizes ang uban nga mga wala makadaog. So nalipay kita niini, kinahanglan basog gyud, naninguha gyud ang tanan. Gani makita nimo diha nga dagko gastong uban, no, uban nga mga partners nila, no? Mayor, sanglit patsada gayud kaayo ang mga parol og Christmas lights nga makita sa City Hall matag gabii. Unsa ba ang health protocols nga inyong ginapatuman alang sa mga bubisita dinha? Sa kanunay, doon na kita'y barkers. Number 1 ginakong gihimo din na. Doon na kita'y mga barkers. Sa ang atong head sa CDRMO, nangulo niini. Magbutang og tawo nga kanunay nga magsulti nga palihog, ayaw ikuan ang inyong pismas, ang inyong face shield, distancing, naagid kanunay, no, ang atong mga magbantay. Naapod ang atong mga kapulisan, naapod ang atong timo diha kanunay nga nagbantay. Mudakop, no, mudakop kung dili magpismas, mudakop kung walay face shield within sa atong plaza. That's why naa kanunay diha ang atong mga unya amo pong giaghat ang tanan during sa among mga barkers musulti nga kinahanglan madala kamo kaugaling inyong alcohol kay di man namo to makuha ng isa ka entrance siya asa naman sila moagi. So ang amo lang nga dunay giday disinfect silang kaugalingon nga magdadala sila mga alcohols. Lastly, Mayor, imuhang mensahe sa mga tagnipanon karong panahon sa Kapaskuhan. Ako nang hinaot nga kining Paskuha bisan to dining pandemya nga atong nasinati karon nga unta mas kusog ang atong pagpakigbisog, no, nga unta naagi kanunay sa atong presence of mind, no, unsa ang atong mga health protocols, no, dinhi sa atong syudad nga kanunay dili kita kinahanglan kanunay kita nga maiko nato ang mga unsay mga kuan sa nasyonal, no, health protocols, no. So daghang salamat sa tanan, no, nga sa kanunay naga-anhi sa atong syudad sa El Salvador nga mutan-aw usab sa among dekorasyon. Daghang kayong salamat, Mayor Edgar, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug advance Merry Christmas.
Merry Christmas po. Silaks lang mo mga kapuso kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best luck tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Arjel! Good morning mga kapuso ug welcome to Best Talk. Para bataga atong makachikahan ang leading man sa upcoming Kapuso teleserye nga First Yaya, walilain kundi si Kapusong Gabby Concepcion. Maayong buntag Sir Gabby and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Maayong buntag, attorney. Dito naman, okay naman ako, attorney. Attorney Resi, it's nice to see you. It's nice to see you, Sir Gab. How's everybody doing? How are you? Good. It's nice to be in Mindanao at a flick of finger. Mas mabilis ngayon ang travel. Hindi katulad nung sasakay pa tayo ng airline. Dito na agad-agad with the new technology. Yun nga eh. At saka of course, we'd like to greet you then advance Merry Christmas. Kumusta ang mga initial preparations mo naman for the holiday season para somehow ma-feel natin ang hashtag isang puso ngayong Pasko? Mabuti naman, attorney. Maganda ang feeling natin. Sa likod ko ay puro cabinet. Mabuti ka pa. Ang likod mo dyan ay puro bulaklak. Yan ba may nagbigay sa inyong special na tao or special na network? Or Maraming kaibigan, Sir Gab. Kaibigan. Thank you, attorney. Very good. Ako naman sa aming first yaya, malapit na rin palabas. I think that's one reason kung bakit tayo ay nasa interview to introduce to our viewers just Mindanao that we are announcing taping namin ng First Yaya. Pag-umpisa na. Attorney. At actually, after several months na nasuspend yung ating pag-prepare naman for your first Yaya, Sir Gab, how do you feel naman that finally ngayon nagtitaping na kayo? And how do you feel na you're portraying the character of a vice president who would later on become the president of the Philippines? Well, I'm sure my impact will be very low or to almost nothing maybe because I'm really not the vice president. And it would be nice. It would be a really good experience, siguro. But now, yes, we are locked in. We are going to be locked in for maybe 23 days. Walang labasan. No guests allowed. Yan ho ang new norm ngayon, attorney. Yan ang new normal ngayon. Taping na iba din, hindi katulad dati. Of course, ngayon meron ka ng bagong leading lady, Sanya Lopez. Kumusta ang tambalan ninyo ni Sanya so far? Yes, si Sanya. Sanya, kung narinig po kami, may mga fans si Sanya dyan. Hello sa inyo lahat. All support tayo kay Sanya. Thank you very much, Sanya, for accepting the role. Magiging masaya tayo because syempre, this is the first time that I'm going to see her. That's interesting, no? Ganda siguro kung merong live teleserye, no? Walang cut. Diretso. Pwede. Abangan po namin yan, Sir Gab. At dito po sa Mindanao, ano po yung message ninyo sa lahat ng ating mga kapuso? Lalo na ngayon, marami tayong mga pinagdadaanan because of the pandemic. Ano po ang mensahe? Yes, mga kapuso, stay strong, always stay healthy, wear your mask, and you all take care. And maraming salamat sa suporta ninyo, mga kapuso. Naman sabi ko. Thank you very much, Sir Gabby. And congratulations, happy holidays. Thank you, attorney. Take care because we care. And that was Kapusong Gabby Concepcion. Tutok lang mo mga kapuso kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, atong kakuhaan og inspirasyon ang istorya sa usa ka Mindanawan nga gitaningan na ang kinabuhi kaniadto. Hinoon nila hutay hangtod sa karon. Atong sayron kung unsa ang iyang pamaagi sa pagpasalamat sa grasya sa kinabuhi. Makauban nato si Mario Baladhay. Sir Mario, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta, sir? May buntag, Jill. Ayan, nalipay ko og syempre, Merry Christmas by the way sa atong mga viewers around Mindanao, sa atong mga kapusong Mindanaon. I'm so happy to be here. Salamat sa invitation. At Home with GMA Regional TV. So, wow. It's a great morning sa atong tanan.
Yes, advance Merry Christmas po, sir. Thank you so much for making time with us this morning. Unang-una, can you please share with us, sir, ang imong childhood journey katong na-diagnose ka nga dunay sakit? Okay, morally one of the worstest parts sa akong life, no? Kahit nung bata ko, dekada 80, batang 80s man ta, na-diagnose ko cancer of the blood. So I grew up in Libak, Sutang Kudarat, sa ka baryo nga primitive ang among way of living, kanabit ang walay kuryente, everything is primitive, okay? So imagine mo siya, so very typical nga rural area sa Pilipinas. So after na magduwa-duwa dito sa akong barkada, na si Romy, pag uli na magbalay, after pila ka hours, nakita nila nga napipasa sa akong lawas, nga dark spots ba. So ang doktor naman dito sa Libak, gi-advisehan ko nga mo lupad pa Davao. So nisa kay mag-eroplano para ma-save akong life kay at that time 50-50 naman ko kay luya na kaya ko. So nakita nila dito guys nga naanak ko'y acute leukemia or cancer sa dugo. So murag nahugno among kinabuhi pero at that time wa ako'y nasabtan kasi siyempre bata. Basta naala ko'y cancer sa dugo. And unluckily, ang among doctor dito ingon nga pwede na ko mabuhi ko to 21 anyos or 21 years old kay ang mga bata magud sa una pag may igo og cancer sa dugo, pipila lang ang makasurvive. So kumbaga murag critical akong kondisyon. But we're hopeful at that time nga ma-survive na ko ang struggle sa akong health. So mo kadto ingon ako kung dili ko mo lagpas 21 okay ra gihapon, kung malagpas okay gihapon. Kanusa ba na-declare, sir, nga cancer-free na ka? According sa doktor nga nag-alaga na ako at that time, so ginoobserbahan ko up to 21 years old. Pero kasagaran sa mga naay cancer sa blood, usually 5 years, pag dili na sa ma-reoccur o mabalik sa lawas nimo, maingon na itong cancer-free ka. But, ingon sa akong mga doktor, naamo ko annual exam sa akong dugo. So, maingon sila nga, dili pwede makumpensa kay ang cancer magod, ingon na ito nga cancer-free ka karon. Traidor maguna siya. Anytime pwede mo balik. So that's why i-maintain, labis ako i-maintain ako ang healthy lifestyle, walay bisyo. Kanabit ang healthy kayo. Limited ang imuhang intake sa pagkaon, monitor ng imuhang intake sa mga everything nga masulod sa imong lawas kay again, nasabon na ako ang cancer cells love sugar-based foods, mga tamis. So i-minimize na to na highly monitor ni mga lifestyle. So karon, sir, nung rag, naka-learn na jud mi nga dapat mag-minimize na gid mi og kaon og sweets. Labi na karong Christmas season pag yun. Exactly. Sir, sa imuhang ma-experience sa kinabuhi, unsa na ang imuhang gina-advocate karon? Okay. So it's since Christmas magud and December, birthday man yun ako na siya. Before, hadlo ko mag-celebrate sa akong birthday kay countdown ko towards my, my sa tawagan na 21 years ng existence sa kalibutan. So ang ginahimuhan na, tong after gi-celebrate na ko akong 21st birthday, murag victorious na ko na sa nga birthday celebration. So nag-commit ko sa akong self nga mag-give back ko sa community, sa mga katawhan ba. Ilabi na pod sa mga kabatanunan, the kids nga naay suffering pod, labi na sa mga naay cancer. So nag-create ko, I think ginahimo na ko ni for several years na, no? Every Christmas, muhatag jud ko sa mga bata og pahalipay. Example, magpakaon ko nila. So thankful ko nga this year na ako diri sa Davao, so nangita jud ko og kanabitang organization nga na sila yung mga cancer kids. So nakita na akong SPMC, yan, sa Cancer Institute, nga naa sila yung mga pasyente diya karon. So last birthday na ako last week, so nag-sponsor ko og pakaon. Even though nga just a small thing, malipay ko ana kay ang happy moment magud ana moingon tong nurse og kanang mahatag og foods nga gusto na ko unta ako mohatag, okay, as telling them na ako po dati nga anak ko para ninyo anak ko'y cancer sa dugo pero na-survive na ako, so kay gusto na ko mamahimong source of inspiration ug motivation sa mga kids og family nga naay sila cancer patients or anak nga naay cancer nga there's a hope despite nga naay cancer karon ay problema imong lawas. If we believe in miracle, okay, if we believe on positivity sa life, pwede nga makasurvive ang atong mga, especially the kids, dako silang chance sa makasurvive sa nga anang struggle. Og how do you feel, sir, nga sa maong pamaagi nakatabang ka sa ila ug nakahatag sab ka og inspirasyon? So ako, na joy of giving, okay? Kana, I live with a purpose man good nga. That's why siguro tong bata ko na ako'y cancer of the blood, na ako'y leukemia, para kung masurpass na ako siya nga challenge, time will come nga ako pod ang mo-uplift sa ilahang, spirit sa ilahang kinabuhi nga kaya po na ninyo. So ako,
committed na ko, no? Committed ko nga mohatag og inspiration og motivation og empowerment sa mga katawhan nga nakasinati pod og sama nako nga experience. So mo gitawag na to gani nga you cannot give what you don't have. Kana bitaw dili ka makahatag og inspiration og motivation kung wa ka nakaagi sa ingana nga kinabuhi. So ako as a cancer survivor, murag God is telling me nga, hey Mario, it's time nga mohatag pug ka og empowerment sa mga kabatanunan nga naay nasinati sama nimo before. Aside sa gift giving recently, sir, unsa ba imuhang mga initiatives to give back the gift of life ang gihatag sa imuha sa Ginoo? Nagatabang pug ko sa akong community dito sa Libak, labi na sa mga farmers. Kay ako papa mga good farmers, akong mga pariente farmers. So nagsugod kog project kana bitang mohatag mo gift gyapon siya, gift giving, mohatag kog seedling sa kakao, mohatag kog free basic training sa mga mangunguma dito using my own resources, ang akong 13-month Christmas bonus. Makuha ko dito gamayng kantidad o mo organize ko og usa ka event nga makahatag po og suporta sa atong mga farmers kay we all know nga kung wala ning atong mga farmers, wala pud na makaon yung mga pagkaon. So that's why ginaingon ako ba nga sa atong kinabuhi diha kinahanglan nato nga mag-give back jud all the time kay the gift of giving, the joy of giving para i-bless pud ka ni Lord. And we look forward, sir, nga mas daghan pa ka og matabangan. Ingon man, ma-inspire nga mga tao, labi na ang mga cancer patients. Thank you so much for sharing your story, Sir Mario, and advance Merry Christmas, sir. Daghang salamat Jill og daghang salamat mga kapuso og mayong Pasko sa atong tanan. Sayo man na blessed sa iyang kinabuhi, nahimo na nga panata ni Mario Baladhay nga i-share ang iyang istorya sa uban aron maka-inspire sab sa sama niya og kaagi. Ingon man i-share sab ang iyang mga blessings pinaagi sa gift giving. Samtang Jill, pinaagi sa kooperasyon sa mga stakeholders sa El Salvador City sa Misamis Oriental na himong mabulokon ang City Hall grounds tungod sa mga dagkong parol display nga nagpawaw sa katawhan. Sayog mga kapuso, atong atangan si Kapusong Gabby Concepcion sa upcoming teleserye sa Kapusong Istasyon, ang First Yaya. Mga kapuso, unta na-inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa tong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Ruth Carter Stapleton nga Christmas is most truly Christmas when we celebrate it by giving the light of love to those who need it most. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Magkita-kita na sabta ugma puhon mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Orgil Relator. Buong puso para sa kapuso.